So karon ato na no, ako sa ang maghatag og mga advices sa usa ako lang mga nahibaluan about sa usa ka anak nga nanginahanglan gyud og usa ka paghigugma o pag-care sa usa ka amahan. So dili nato na malilong mga ka-feelings nga aduna gyoy mga single mom o aduna gyoy mga illegitimate child nga hikawan sa pagpahibalo kung kinsa ang ilang tinuod nga amahan or ginikana as parent no nga ilag yung ililong tungod sa mga rason nga dili nila malikayan o dili nila madawat ang nahitabo sa ilang kinabuhi nga medyo dihado sila no isip o sa kababae kung kita dili tubagon ang atong mga atong mga gikinahanglan ilabi na gid sa nibuntis ta na unya wala tubaga ang atong need nga unta siya mga mahan sa atong gisabak apan kita giiwasan or wa ta kabalo unsay mga rason nga sila wala ni padayon og nangamahan sa atong mga gisabak. So mo sab nay nahitabo nga dili nato pod ma-blame ang usa ka inahan nga muhikaw pagpa hibalo sa ilang anak tungod sa ilang mga na-feel nga mga kalagot, mga kasuko o mga kasakit no nga imong gihambin nga naara sa imong kanang gitipigan sa imong kasing-kasing. So dili gid na maiwasan mga ka-feelings nga na anak nga mga feeling tungod kay tao raman ta. So maybe kwanto kanang ang ubang ginikanan o ubang inahan mga single mom mailang hibalo o dili nila ihikaw sa ilang anak kung kinsay tinuod nila nga amahan tungod kay ilang dawat ang panghitabo sa ilang kinabuhi basin ila pong kabubuton iya pong kabubuton nga dili niya dawaton ang offer sa aman siya nga anak nga magpakasal sila or unsa. So depende na sa atong mga kaagi o na sinatian. Kaysa kinabuhi sa atong later sender karon nga gihikaw gid sa iya ang pagpahibalo sa iyang inahan kung kinsay iyang tinuod nga amahan. So wala damha, wala siya nag-expect nga ang katudiang teacher nga kuan sa iya medyo nagpakita sa iya og kanang special nga treatment. So kuan da ito siya no, iya da ito stepmother. So buotan sab tungod kay wala man sila'y anak. So inana mga ka-feelings no. So di na ako ka ma-blame friend kung na hurt ka no sa imong mama karon na feel ka og kuan medyo kasuko tungod sa iyang gipakita sa imuha nga medyo wala siya hinuon ni suporta sa imo murag iyang ihikaw sa imo until now nga nakasayod na ka pero apan iya gyapon kang tigaan no og mga pamaagi nga kanang mga sakit nga mga words nga imong madunggan. So isip anak di pug kagusto ana nga dungog nimo gikan mismo sa imong inahan nga daoton ang imong amahan kay sa imo nang na-experience nga nakita nimo nga love ka sa imong amahan. So inana mapasalamaton gihapon ka karon nga bisan ang imong inahan nagmakuli paghihapon sa pagdawat sa kamatauran apan imo nang kuano nang mandaugon ka kay imo nang na-feel o imo nang nasinati ang pagmahal sa imong amahan karon og gihatagan na kaniya og bili so dili ma-measure ang imong kahapi na karon no nga complete o apan nag-wish gihapon unta ka nga mabuo ang inyong pamilya pero murag dili na mahitabo no nga murag kay naa na may pamilya naa na may asawa ang imong amahan and then ang imong inahan nagpabilin nga single mom kay tungod siguro sa iyang mga frustrations ug mga kuano nasinatian niya nga mga failure sa iyang kinabuhi. So mga ka-feelings inana gyud ang panghitabo sa kinabuhi. So mas lucky tong mga illegitimate child nga bisan sa ilahang mga experience nga wala gihikaw sa ilang
inahan ang pag kuano pagpahibalo kung kinsa ang tinuuray nga nila yaman. So welcome ni ana si Ate Jane mga ka-feeling, so ato siyang kuano no ato siyang hatagan sa iyang part nga ewan sa iyang ikasulti karon about sa kinabuhi sa atong letter sender nga usa ka illegitimate child Ate Jane nga gihikaw sa iya ang pagpahibalo kung kinsa ang tinuod niya nga amahan, and then moabot man gid ang time nga dili man gid kunong katago kunoy aso nga makumkum. So nahibalaan gid niya no nga ang tinuoray nga panghitabo siyang kinabuhi kung kay nangita man wa man nagiingon nga ang anak bisag unsa atong kuano ihikaw ang pagpahibalo sa iya apan ang anak mangita gyud kung kinsa ang iyang kuan tinubdan no kung kinsa ang tinuod niyang ginikanan o inahan amahan. Yes. O Noon gid na. yes. So mga ka-feeling sa atong pamation ang unsay ideya ni Ate Jen about ani nganong ililong mangyod kung kinsa ang amahan sa atong anak o kinsa ang inahan. Ang kanang dili yun nato itago ba nga ato isulti sa iyang kamatuoran. Yes. So medyo naglangko ta karong higayon na mga ka-feelings to. Medyo dili ta suhito sa tampo sa atong letter sender karon. Pero sa na-summarize na ni Ate Will, maunay giko na nato dati pa no nga naagyud tay ingon pa dili pagkasinabtanay sa atong isig ka partner labi na kaning inganin lagi no makonsider nato sila nga broken family kay wala lagi nagkasinabot so nag-iyahay naglain na og mga ingon pa kinabuhi naglain-lain na og kinabuhi pero maunay ginabalik-balik nato nga katungod gihapon sa usa ka bata nga mahibalo or masayran kung kinsa gyud ug unsa gyud siya nga klase nga pagkatao. So sa panahon nga magkabut-an ang bata bisan unsa unimo og tago, bisan unsa unimo og lilong, dili nimo malikayan nga naay mabatian siya nga mga istorya gikan sa lugwa. Sa labi na sa mga nakasubaybay sa iyang pagdako no ug sa iyang kagikan. So the moment unta nga mangutana ang bata, bisan pa man kung unsa ang kasakit no or kahiubos nimo sa imong partner, sa nibiya sa imuha or sana nga bando na sa imuha walay labot ang bata nganong paantuson man nato ang mga bata nga mangutana sa kung unsa ang kamatuoran deserve nila nga masayod tungod kay parte na sa ilang pagkinabuhi sa ilang kinabuhi dili nimo malikayan nga mobati silag emptiness mobati silag kakulangon kung naa sila gusto nga mahibal-an nga padayon ug padayon lang gihapon nato nga ihikaw labi na kung kuan na ta aware na ta nga naa na siya mga ideya dili na ingon nga makatabang ang kasakit or ang kapait nga inyong giagian sa previous walay labot ang kuan unta ano walay labot ang bata so kung unsa man ang iyang panginahanglanon bisan man og gagamay ra nga impormasyon makabalo lang siya nga naa nag-exist pa ang iyang gipangita makakuan na no makahatag na og gamay nga kuan sa iha kadasig para dili magwonder or dili mahimong questionable iyang kinabuhi so manghinaot ta sa may mga experience ngayong ana di man gyud nato na mailimod nga naay uban nga dili successful gyud ang usa ka relasyon and mag-ihay gyud ta og mga dalan so manghinaot ta nga dili nato idamay ang ingon pakapakanan or ang katungod sa bata nga masayod sa kamatuoran kay maunay usa lagi nga makakuan nga instead nga i-achieve niya kung unsay angay niya nga ma-achieve sa kinabuhi instead nga ipadayon niya ang mga kuan ang mga buluhaton sa usa ka bata nga mahimong successful magpabilin or malubog hinuon siya dito sa huna-huna sa ideya nga naa gihapon siya gihanap unya mga pa siya sa kamatuoran nga walay hitabang or naaunta siya mapangutan-an pero walay willing nga motabang or mo-assist sa iyahang mga pangutana so nga ganahan ba mo nga magsudong or makakita og sa maingana no nga imbis kay mag-move forward siya ang dagan sa iyang kinabuhi imbis nga adto siya paingon sa dalan nga mas mo prosper pa siya, mas mulambo pa siya, magpabilin hinuon siya dito sa iyang previous nga kuan nga dili man unta niya sayop. So
usa na lang siguro nga atong maihatag nga pagdasig or encouragement sa mga bata nga ing ana no nga maghanap is i-assure nato sa iya nga bisan pa siguro og wala na tay communication pero naagi hapon kanang mga ideya ba nga katong mga moment nga maayo ang inyong mga kuan, maayo ang inyong mga treatment, maayo pa ang inyong relasyon. Kana na lang siguro para ma-figure out niya sa iyang bisan sa imahinasyon na lang nga maayo ba gihapon bisan pa man og nagkabulag, pwede ra man nato ipasabot nga naamang mga butang nga sa pagkakaroon tungod kay bata pa ka di nimo masabtan nganong naingad tong among mga desisyon sa kinabuhi. Isa ra bisag ingan na ra siguro mga ka-feelings no nga pamaagi para dili magpabilin nga questionably ang kinabuhi sa usa ka bata. Yes, correct Ate Jen, no? Nga inaana gyud nga dili nato i damay ang atong mga anak kay ato gid na silang anak, no? Makadako og epekto sa ilang pagkinabuhi sa future nga makahatag og questionably sa ilang panghuna-huna. So no na ko'y ikadugang mga ka-feelings no nga naad ay pitok ka mga butang nganong nagkinahanglan gyud ang anak nga lalaki sa ilang amahan nga aduna gyud sila'y amahan Ate Jane sa Yes. ilang pagdako. Father figure. Yes, also number 1 nag-ingon nga he needs you to love his mother. So ang ang anak nagkinahanglan siya nga makita niya nga ipakita nimo nga imong gimahal ang iyang inahan. So mo na number 1 nga reason. So number 2 he needs to see you feel kuno not just kuan success. So muna nung niingon diri ang expert nga ang imong mga failures nga nahimo mahatag makahatag to sa iya og inspirasyon nga the best type of failure is to learn. Is to learn from kuan no? Is to learn your kuan na siya your mistakes and that mistakes can be a great success. So in ana nga makita sa anak nga na failure ang iyang amahan na murag na ay something nga naman jud tay dili mo success nga atong pangtrabahoon. And then makita niya nga tungod adto na solve ra sa iyang amahan ang problema o nakita niya nga adunay mga kuan Ate Jane kasulbaran so dako na da itong impact sa usa ka anak nga lalaki nga maghatag niya og kuano encouragement nga inaana di ay ang usa ka kuan mga butang nga aduna tay successful or adunay failure ang mga masayop nato nga mga buhat ang atong kasaypanan maghatag da ito nato og giya para malambo o mamahimo tang successful sa kinabuhi. So, number 3, he needs your servant leadership. So, nabitaw maingon tanga, okay, papasboy gina siya, ang mga inana. So, kay tungod di ay kay ikaw ang iyang model. So, pinaagi sa imong mga gibuhat, iyan ang sundon, di ba Ate Jane? Mga bata nga makita niya nga, unsay gibuhat si ang amahan, mo na permi po diya buhaton. So, mo na, mag-teach. Moregingon nga kuan ko no ang mga bata is a great imitator. Yes. Musundog yun. So, fatherly image. Tagsara may anak nga babae nga mo kuan sa Mo look amahan. up. Mo kuan sa ilang amahan at Yes, sa ilang- kasagaran pod adto pod sa mama. So sunod no, he needs you to be present. So amahan kinahanglan na agud ka sa iyang pananaw per me. Dili siya gusto nga mabuwag ka. Tungod kay nagkinahanglan siya sa imong support. No? Nabitaw miingon nga, sus kung napalang ko ipapa karon inana mulaban unta to na ako labi nagnanay kaway. Inana ate Gino magpalaban. So number 5, he needs your love regardless of his choices. So na ang anak nga lalaki nagkinahanglan gyud og pag-care sa amahan, ang iyang love gikinahanglan gyud sa usa ka anak. So number 6 niingon nga he needs you to affirm him. So nagpasabot nga ikaw amahan mo hatag og kanang encouragement bitaw sa imong anak na magkasagaran amahan nga maana manggika o pag-ayo dong pagtarong og eskwela pag kuan kini ang kuha inana di ba ma-challenge pud ang bata maning kamot kay na ay amahan nga gahatag og kuan encouragement sa iyang
pagkinabuhi adlaw tanan. So last, he needs you to discipline him in love. So kung nahigugma ka o kung gipangga nimo imong anak, imo man siyang disiplinahon. So mo nang gikinahanglan sa ka anak nga ang amahan mo pakita og pagdisiplina kaniya pinaagi sa pag kanang higugma no. Kay kung nahigugma ka sa imong anak, imo gina siyang disiplinahon Mao. para sa iyang future. Mhm. So mao dai nagikinahanglan sa usa ka anak nga lalaki sa ilang amahan according to expert na mga ka-feelings no nga mangita gid ta nga ngano mang tingala ta nga ngano man ni ako anak nga magsundog-sundog mangyod sa mga buhat sa ang amahan kay mao ay na nga tungod kay ang amahan maogi role model o moray ilang murag kanang sa ilang pananaw Ate Jean nga moay ilang ma-picture out ma-mirror nila ang ilang ginabuhat nga ma-mirror sa usa ka anak. So kung kuan po ka nga amahan, so mo nagingon nga mo po toy sunod sa imong anak. Maura. Oo. Kay ikaw man ang salamin. Karon ato nang basahon ang atong quotes for the day. Ako kining napili gikan sa Quoter.com nga sinulat ni Drake. Nag-ingon, everybody talks and everybody listen. And somehow the truth just always comes up missing. So, Ate Jane, gamay pagpalapad sa atong quotes for the day karon ning kahaponan. Yes. So, kuan ni siya Ate Will, no? Harsh siya nga kamatuoran. Tungod lagi sa butang nato sa ka particular nga sitwasyon, no? Pasusamaan ni sa kahimtang sa atong letter sender. Wala nag-succeed ang relationship sa iyang mga ginikanan. So, ingon gyud mag-separate ways, maglainay og dalan. So, naay side si mama, naay side si papa, naay side ang uban. Naay kuan, naay ingon pa naay say, naay version niya, naay version didto. Pero ang pait din ha is nakaligtaan na ang kamatuoran. Mao tay sa atong quote, no? Somehow the truth just come up missing. So mawala na ang kamatuoran tungod kay nagpatigbabaw na ang mga version. So mao na atong angay nato nga mai-correct, no. Normal man gyud sa ato alabi na kung nag-agi ta og mga kasakit nga mga experience. Normal mo voice out ta kung unsa atong side nga nung naka-decide kita nga naka-decide sila wi nga na and na-judge kita sa uban, pero importante gihapon bisan unsaon pa man kapait ang experience, dili man pud siguro ingon nga pait lang jud tanan-tanan. Naagi hapoy maayon na experience, mautoy atong i-cherish, mautoy atong ipabilin ang kamotuoran nga nganong nabuhat naaying ana tungod kay nagkasinabot mo sa sinugdanan. So dili na to tugutan na ang kapait sa experience nato maoy mo papa sa kamatuoran nga mauuntay mag-develop o sa nga magtabang sa umaabot sa future nga ma-preserve ang previous, ang maayo nga experiences, ang maayo nga pamatasan kay dili man sa ingon nga may matabang gihapon ang kung unsay mga negatibo, no, kung magdumot ta or magpabilin ta paghawid sa mga negative nga mga aspeto sa mga istorya sa kinabuhi. Okay, adisor na to basahon ng atong Bible verse for the Hebrews 12:13 nga nag-ingon. And make straight paths for your faith, lest that which is lame be turned out of the way, but let it rather be held. So sa ako lang gamay nga nasabtan mga ka-feelings nga kinahanglan ang atong mga tiil kuno aga ko nato paingon dito sa mga mataro nga butang nga mo straight ang atong pagkinabuhi, sentro ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo, kay ang mga sala na agud maka-distract sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw. So paningkamutan nato nga ang Ginoo naaga magauban o magagiya sa atong dalan sa kinabuhi. So wala naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban. Hangtod na lang sa mosunod nga mga adlaw uban sa atong ati sa kanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Well uban sa atong kontrol nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw. Dalaygon ang Diyos.